Karon guys, manlawag nami sa among manok. Gamay pa ning among manok dire pero wa pa man gud mo abot ang among order. Ali lang. Tabangi ko lang og lawog ani. Oh. Kari. Pag moabot na to among order, daghan na ni. Bago pa man gud ni nahuman, mao tong wa pa mo kuan, sige lang, logik. Ana. Anong anak dia? Na may uban dire. To apa dito oh. Puro ka na. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Jangan nak. Sige pa. Bakit? Na dalhan na diri lang kay dito na punta sa loyo. Kaya di man mo dool dire ang uban. Inig abot atong among gi-order, daghan na ni. May na lang kalingawan. Naana tay makita ani nga kuan. Nahurot na ni namo og kuan guys, hurot na ni namo og koral. Iya pagkaon sa piso no. Oh, dito ra. Ani? Ano na ako pagkaon? Oh, diri ka. Ilang. Di ko man gid na daan namo ni og kuaning among kulungan kay pag abot sa order namo nga manok, diretso na lang diri sulod. Tapo ni among kulungan guys, gikan dito oh. Ana. Kuan sa mapiso Ito no. oh. Pagkaon. Palibot. Bisang pag mga 1,000 kabuok manok isulod ani. Butangi pa ari lang. Ay aping pagkaon sa piso? Oo, tagula na. Budool raman na sila diri og Gutumon. oo. Ipanak. Mao ni guys. Kara gyud ni adlaw. Gintihan gyud siya kay para nga ang pagkaon sa manok o pag-inom Manok. limpyo pirme. Sige lang. Oh. Na. Nila. Dungagan talo. Oh. Dugangi gamay. Na. Kugi gyud ta ni, mao ra man ni atong project gyud. Oh, kana. Ta ato ta dito lang kay mang nguampot ta sa mga Lampoy manok sa piso. o mudool raman na sila diri. Mao ni, dako-dako ning among kulungan sa manok. Gikan diri. Ngadto. Jagmay. Lapos dito taas ni. Taas ning among kulungan. Sunod bulan ani bibo na ni dire kay daghan naman yung mga manok na may mga manok uban diha oh. Nya mo abot pag itong among gi-order. Ayaw na lang diha lang kay maglisod dito ra gyud. Magkuan palit pa gyud ko og mga pabo. Na may pabo dito sa akong igagaw ng baligya ay. Pamaliton to nako tong pabo. Akong sagolon dire pabo ug manok. Mao na ni kuan sa among vlog. Mao na ni among ganansya. Anam-anam lang ni, anam-anam. Kara pagka na kwarta, Wala manok na tulo oh. asa? Oh. Kara og naay sweldo. Palit din sa kung sabi sa gangsa, pwede diri buhion. Natay upat ka manok. Oh. Wa pa man maabot ang atong i-order. Tara. Ano gihimo na akong pugaran? Dili na ko mamalit anan mga baligya kay perting mahala. Manghimo na lang kong pugaran. Gani ni akong nahimo kay hapon naman kagahapon hinin kuan kay kanya akong payag. Diha ni nako ibutang ang mga pugaran kay diha aron mga itlog. Nay daghang lokay himuon pugaran. Way problema. Mamalitan nang na panabo perting mahala. Kulang pa ni Ogsin, palitanan pa ni. Pero pwede na, makabuhi na dire.
Not na kayo. Pagdaog lang. Kabalo ka? Ha? Paro na. Ginagawa mo. Pagkainin na itong bait. One guy can try. Kaluoy. Di pa kakaluwas lang? Di pa di kakaluwas? Pila pa edad mo? 3? Oh. 3 po di ay nakapulangga di ay. Uy. Ito berarti kakaluwas no? Asan tong lighter lang? Di po kakaluwas lang? Come sa farm, guys. Wala. Ha? Kaning maana, halos. Maana ni. Hinay-hinay lang. Walang lang. Maitlog nga, nakatanaw ko. Naitlog? Oo, itlog. Nangitlog na. Sugod nagpangitlog. Bibi pa yun nga. Ha? Sa punok. Unya, naod kong pugaran. Palitanan ko pa ng sing isa. Kulang pa ng isa. Palibuton ko ng pugaran. Ana. Para Lalang itlog doon na kayo kasi kuhaan. daghan-daghan og kuan. Daghan og iso. Hinay-hinay lang god. Di lang pag naay kwarta, Kita nga kay cute. palit na pug mga piso. Itlog na. Okay kayo guys. Pag mo lambo na ni. Ada na. Mangao na sa pirming manok. Nahihinay lang eh, pero at least na ay makita. Kay kung magkakwarta ka, o niya, igasto-gasto lang kuan. Wala lang gihapon. Hawalan, hawalan. Hawalan. Ay, naog na ay kwarta nga mo abot bisa ginagbay. Igo na yung project. Kay para nga angat-angat gamay ba? Gamay lang god. Ilang dagkoon. Yes no. Maula na siya guys. Pag magkakwarta na pod, anam-anam. Bye-bye guys.